afternoon, everyone. Ang akong vlog karon, daon pag-ibot o balhibo sa ilok. Okay? Tanawan ninyo ha. Tanawag tarong. Kaya makabalo mo unsa ang pag-ibot sa balhibo sa ilok. Sugod na ta. Adjust lang. Muna ang ilok. Okay, ang ilok nga puno og love. So, first thing akong buhaton is ako ni siyang lantawa. Na siya mga kuan germs and bacteria. So, tangtango na ako ni siya. Mura na kong doktor ni ron. Okay, tangtango na ako na siya with all my might. Because paminaw na ko ning kubol na siya. So gamitan ako ni siya cooler, and then also I will use this one my phone as a flashlight. So magsugod na ta. So as you can see, very dami gid siya, no? Dili ko inubutay ani. Also, baga pud ang ihang cellulite. So meaning to say tambok gyud ang tagyan eh. Ang bunda og food. Yung katawa kay halata nga yaga. Humok siya idton kay ulan man gud. Nabasa man. Pero ting init pa rin, gahi pa rin, mo na kagahi sa alkitran. Oh. So na improvement, no, ganina lagun kayo itong karon di brown na siya. Na siya puti-puti gamay. Brag ng hubag man. Isa. So hapit na mahuman ang among project karon. So ako interview ng ilok kung siya istorya sa pag-ibot sa balhibo. Okay raman. Walay problema. Okay. Kapuyag ibot ay. So, as you can see, pinawisan ako ng maraming singot dahil sa kaiibot ng balhibo sa ilok. So, maura kini ang akong vlog karong adlaw. See you tomorrow. Bye-bye.